Inanay na karon nga misibog ang tinguha sa Island Rescue Organization kon IRO nga matagaan og hustisya ang kamatayon sa kapin 50 ka mga iro sa usa ka subdivision sa Dakbayan sa Naga. Kinihuman nga giandam na sa organisasyon ang kasong ipasaka nila batok sa mga individual nga ging adunay kalabutan sa kamatayon sa mga iro pinaagi sa paghilo niini. Matod sa presidente sa IRO nga si Annalyn Aispuro, kasong kalapasan sa Animal Welfare Act of 1998 ang ilang ipasaka batok sa mga nagpaluyo sa pagpanghilo sa mga iro. Nagdumili lang na pagbutyag sa Aispuro kinsa mga individual nga ilang pasakan og kaso apan iyang gipaniguro nga posible pa kining madungangan gumikan kay nagpadayon ang ilang pakisusi sa kalambigitan sa uban pang individual. Gawa sa mga individual nga adunay papel sa pagpanghilo sa mga iro, aduna usay usa ka individual nga matubang og kaso human nga nagpromote og animal cruelty pinaagi sa pag-share sa nitabo sa mga iro diha sa social media nga daw sa nalipay kini. Aduna na usab sila kaugalingong mga witness nga andam motabang sa ilang lakang. Gihimug-atan ni Aispuro nga ilang lakang pagpasaka og kaso pagmatuod lang nga wa sila magtiaw sa ilang tinguha pagpangita og hustisya sa nitabo sa mga iro sa naasoyng subdivision. Kaya warning din sa mga tao no nga kanang grabe gid ang hatred nila sa mga stray dogs, and then magpo-post sila, sige mag-ihaw ta aso ganon. They are promoting animal cruelty, kaya they are promoting na hindi peaceful ang environment ba. Hindi ko I cannot understand no nga may tao na ganon. No nga bakit kailangan mo mag-promote? It's because namitan ka sa magkain ng aso, yung mga ganon. So, marami kang kaaway dyan, sigurado, when it comes sa mga animal cruelty. Kasi ngayon, ang mga tao, grabe ang pagbantay nila kay bantay, di ba? Grabe talaga. Pag sinabi mo lang aso, mas marami kaagad, trending kaagad, mas marami kaagad ang shares, di ba? Ay sa media, di ba? Makabantay kayo talaga na basta once aso, pusa talaga ang inyong tawag nito, pinasakitan, expect na talagang maraming kakampi yan. Niadtong miaging simana ang kapulisan sa San Fernando ug Dakbayan sa Naga may pahigayon og pangpanglimpyo sa naasoyng subdivision sa mga nahabiling hilo sa palibot sa subdivision aron masigurong luwas na kini sa iro og iring. Nagpabiling bukas karon ang IRO nga pahigayon og seminar sa maong subdivision alang sa manag-iya og iro kalabot sa responsible pet ownership. Matod ni Aispuro nga ang pagpasakan nila og kaso sa mga nagpaluyo sa pagpanghilo sa mga iro. Matod ni Aispuro nga ang pagpasakan nila og kaso sa mga nagpaluyo sa pagpanghilo sa mga iro sa maong dapit magsilbi untang warning sa uban nga padayong may pakagamay sa kinabuhi sa mga mananap, hilabi na sa mga iro og iring. Hindi to basta lang again media para maano sila no ng parang takot lang yan. After that na media, tahimik na yan, wala na yan. So kami, ang amon nga legal team, the Happy Tales, the Fairy Tales Heaven, and especially ang IRO, talagang ipupush namin to ang case na to para hindi na hindi na sundin ng iba pang subdivision or saan mang lugar na ang paglaso ng aso is hindi talaga tama. It's animal cruelty. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.